Usa ka COVID-19 patient bikatkat sa kaupat ka andana sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, paspas nga miresponde ang mga personal sa Bureau of Fire Protection aron iluwas ang maong nga pasyente nga anaa nahimutang sa ikupat nga andana sa platform sa maong building. Sa unang tan-aw, daw usa lang sa mga construction workers sa ginatrabahong IRID COVID ward sa Northern Mindanao Medical Center kining usa ka lalaki nga nagpatong ibabaw sa platform sa bintana sa maong building. Apan, taod-taod, kalit miabot ang taga Bureau of Fire Protection Special Rescue Unit o giandam ang ilang mga ekipo. Ila day i-rescue ang maong lalaki. Nasayran nga ang maong lalaki naka-confine sa COVID ward sa maong ospital tungod nagpositibo kini sa COVID-19 ug nakasinati og severe symptoms. Very common man ka na siya karon na they go into depression kung inanag yun, no? Especially na severe man ang iyang condition. So, depression kasi can actually lead into psychosis. Dili sayon ang pag-rescue sa mong lalaki tungod gamay nga sayop, mahulog kini gikan sa ikopat nga andana sa building. Ug sa katapusan, nagbalampuson ang mga rescuer sa pagluwas sa mong pasyente. Apan giklaro ni Dr. Bernard Rocha nga nagnegatibo na ang mong pasyente ug nagpaabot na lang nga ma-discharge aron makauli sa Opol, Misamis Oriental. Posible matod pa nga nakasinati ang mong pasyente og depression. The fortunate thing na na-survive man gyud na ang COVID, na-survive gyapon niya kini. So, hopefully kana siya na matabangan pa namo na even further kay kana siya that has to be assessed sa among mga psychiatrist, no, dinhi sa ospital. Hinoon ana ang pasyente sa maayong kahimtang ug gipailawom na sa counseling. Tek, ginasuta karon sa NMMC kung paunsa ba naabot ang maong pasyente sa maong nga platform sa ikopat nga andana ug ilahang pasalig nga tungod sa insidente, panginaot nila nga dili na kini masubli pa. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.